Efron Morales, and then the partner sa mga kudri si Juan Detrian. Okay, kumusta kang tanan? Asa po ta, always say a prayer mga kiksuran. At kung nga papanlang sa itong labang magnahon, thank you kay Lord, sa mga taka namang grasya, matag-alaw. Thank you kay Lord. Unya, ako sa ding i-shout out sa mga kadiyot, no, ang taga Masbate, kawayan, Masbate. Isakyan ako gani, isakyan ako nga Lamado Trans, no? Okay, si Jason Bilyagasa. Pastinan. Naminaw gini na to sa HP. Dito pa sa Masbate. Hangtong nabot sa Supon. O karon sakyan na ko ginako yang sakyan yang driver nga kuan Lamado, modernization jeep, no? So usog sa HP. Gikan sa numusta sa ni Attorney Rafael Banyok. Attorney, numusta nimo si Jason Bilyagasa sa Kawayan, Masbate. Pulos na natin na to. Number 1 dito. Attorney. Okay. Kumusta ko no, Attorney Rafael Banyok. Thank you kayo ha. Jason, sa imong pagpaminaw. Kaya doon ka lang tayo ka nga sakyan ka nga naminaw ka sa DYHP. Thank you. Okay. Permiyado na. Permiyado, Jason. Okay. Pero, suwata po ko rin itong katagan ng pagtagad, no? Pero na akin is usa ka babae nga napatago lang siya nga Whitney. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Lagsunan ang atong singer, si Whitney. Problema, bahin niya sa kumbana nga sobra kahinawayon. Huwag gipili, mababae o lalaki. O kung nga nung na problema ko, ingon mo ini ang mga paghitabo. Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko, mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako, mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin, mahal pa rin kita o giliw ko. Ano niya? Nga na siya? What tayo sunog ng larba mo kaniya? Ano wayo ni upawa? Kasayo ni mo ng larba ya? Ay Baldo, ikaw upawa ka ba? Hinawayo ni kanda ko ay? Kita ka kanta ko dire? Oh, kanta nito? Labayon tayo nung kaning basurahan, hagtok rin yung utok mo na ro. Suko ka. Kasi pagtuon mo na ako ha, buang ko, di ko makasabot. Bukas ko, linus kang tingog niya, kanta ka Awa na ko mga buo niya akong tingog nga mura lang kang Frank Sinatra. Ne, helom niya, sinatras imong mata, di mangari ka kuhas tingog ni Yoyoy. Aw yun, di ba ito Sinatra ni nga ako? Helom! Hoy, be, kay magtiwas ko kanta dire. Ay, unya lang Di ang sama, oy. pagkanta. Unya lang si Bersanta. Ah, mao ba? Si Oo. Mana Santa. Nayabag ka, si Mana Santa, ha? Pagkatahon ko ni mo si Mana Santa. May na ka nang may magkamtingog na ka ng tingog ni mo. Nindot ka na ba ito? Sabat mater. Pag hindi pala braso na yung tingog. Ah, mao ba? Ah. Hilom di ay, wakay lami. Pahawa di ha, oy! Ang sabi tayo ni Day, tawag taxi. Kaya nga nagutang na magtaksi man ka. Uy, nanami na kang jeep. Salimuot, kinanjip eh. Yan na pa yung manakay na yung matang sobre. Probina. Sus, eh. Hasor yung baho. Sagol ba? Power ka, driver lang daan. Bugog ilo ka ng ubang mo driver. Sa mo ka ubang mga pasahero. Probina. Ikaw ba? Gawas hinawayon kay ka ba? Nawayon. Hilas, yung kastanan, hilas ka. Mura kang si Kinsa. Kinsa man tawag datu, Abaldo, eh. Mani, talaga comfortable ba? Kapag eh, pagtaksi na kung gusto ka, balduha ka. Probina sa nang Mariwit eh. So na, mura bunyi ka sa puno. Trawa. Ay, kasapon ka madungdag ka hanggaw, gini mo, oy. Marie! Marie! Uy, ang sadaan pa kung ikaw lagi good. Ikaw gini, Marie. Hala, uy, kutambok na ni mo, Marie. Uy, wa man gyud ka mausap, Marie. Uy, wa man gyapon ka. Mao man gyapon na imong lawas, oh. Oh, ikaw sad Marie, mura lang gihapon. Mao gihapon imong lawas. Mura nagbaboy. Hilo mo na yapo ka. Kapila ko na dito ni Moron. Marie, di inday kagikan, Marie. Kinsa man yung imong kaupan, Marie? Ay, ang anak ko ni Bana, Marie. Uy, taga Russia ni siya, si Butch Lubots. Ha! Mura Lubotski, day. Lubotski ha? Mura yung mura lubot na ako. Hala ka, ay, ni mo Marino, kay naminyo gini kag foreigner. Ay, da, Marie, nabihag sa kong kaanyag. Oh, si Toy. Bangag sa ilong. May isa man sa imong kaupan, Marie. Ako bitaw yung ba na? Si Baldo. Oh, si Baldo ni? Hala, kasi sino ang nagkukupawan eh? Pinarikigari. Hoy, hilom na kayo kapil. Sige, Marie, uy. Una lang niya. Sige. Bubuwag na lang ta kay Marie. So, man kaayo din ni, uy. Suwaw. Ha?
Unsay suwaw mare? Day, oh, suwaw kayong sika sa adlaw. Oo, nasa akong bana mare oy. Reflector ni, reflector. Oo. Do, uy, siga man gud kaayo, uy. Ay, upa man gud di ani nga may reflect man di ani, uy. Sige, alin na may Mary ha, kay suwaw, kayong upaw. Sige mare, amping mare. Sig balik-balik dahil klaro kaya ako gipasabot na to gibalik-balik pag yun. Ang amsag ako. Lain kayo upaw day ko, ikaw may upaw. Upaw dahil na, di man na upaw. Unsa di ay? Pahak ni! Ya, mag-agaw ron na baldo oy. Ay, jeep, manakita. Para! Pah! Ay, hinaya, oy, nausa ka mas maguba ng sira. Makalagot, ubayhan na makalagot. Maglagot day ka? Mauna diha. Gusto kay ka mabugal-bugal, gusto kang manaway, unya ikaw maisawayon, masuko dayon ka. Sige, panaway pa! Recorded by X Thunder Gaming. Mo gini nakaapan sa kumbana, gusto kay manaway. Unya og siya may sawayon, dali kay masuko. Ug imo bang badlongon, di ka paminawon. Mao nang usa ka adlaw ana. Miga! Nagkayarok pro mag-iya. Kuyawa. Ninduta, oy. Pangamong sa baldo, oy. Sige, mga mong. Ikaw ra magkung usa diha. Murag ikaw ra usa ang masakit o katay, ana. Pangamong ba? Mga dapang kuwang. Pangimbitag, inom. Kinsa man tong pirmi nimo kainom, imbitaha to. Kulang, re, kulang. Mao na diha, kulang di ay. Ang uban gani mag-inom, dili jud pabalibad. Usa ra tawag, tando dayon. Dawat ayos baso. Pero kay ikaw ra man, wala dahay. Batiag gini mo batasan, oy. Uy, naunsa makapiyang pa ka daw iti, ha? Para ikaw ko yung damage sa kong brain. Si Brain. Nari kay Brain. Ano mo tawa? Ha? Nasa daw ko yung utok, eh. Hapit ang galining tansil, ha? Si Hapit. Oh, hapit ako yung tansil ng utok, ha? Oh, Hapit ra di ay? Hapit ra! Uy, kasayang. Sige. Sayang ba nga wag yun makanser? Uy, simba! Simba ka daw iti. Ikaw baldo no kanang imong pagkahinawayon o pagkabugal-bugalon, musangko ra man ginas dili maayo ba? Anawa niya. Di ka mo patuon ako badlongon ti ka? Aw bahala ka. O kung sa gani mahitabo nimo, panangpit niya nako ha. Panangpit niya kay pikatan tagyog ka. Witness, Houston! Maayo kay naabtan ta jud ka, Madam Whitney. Ay, usa may ako ikaalagad pa yun? Madam, siguro dagbitaw pag anik ka ikaw di akong giunag, siguro tagyud ka. Kaya nga naman di ay. Ay, kuan lang kay Madam, sunod si Mana ba? Mao naman nga itong fiesta. So, nangit kami karon kung kinsa mga pel sa Reyna Elena. O gusto ka sa akong kwaon, Madam, kay, uy, ikaw yung ang angayan ka, ayo, Madam. Hala, uy, sa tarong nga, uy. Aw, apel ka ha, apel ka. Ikaw di akong gisiguro, Madam, ha, kay dinis atong lugar. Murag ikaw doy pinakaangayan. Samot na, og ma-make-upan pa, Madam. Agad yung mga mata ka mo siga. Da, uy, hala, uy, ninduta gid unta ana. Ganahan kay ko anak bayot, pero, uy, suubon ko, Uy, wala problema na, Madam. Ako na may baon nimo ang imong dress, ang imong make-up, ug soban pa lamang gikinahanglan nimo kay na ako ba ko ang sponsor, Madam. Ako rin bahala na. Basta, ang importante karon nga mutando ka para malansangan na to ang sponsor. Mapahibaw ba? Ah, mauba. Sige. Good! Ay, kalimut pa naman, ha? Kuha ang takag picture. Ah, picture, okay. Smile. One more. Okay, Madam. Balik ko talaga din ni Madam, ha? Hindi ka koronasyon. Ah, sige, bayot. Salamat, ha. Okay, welcome, Madam. Aris ako, ha? Sige, madam. Ay, madam, sige, yut. Bye, amping. Hala, no? Madapag yun ko pagkaray na Elena. Sato. Ay, da, ang bayot na si Kuka. Sari mo da sa koronasyon, unya din sa ato. Inig-fiesta pa. Oh, mau ba? Unya, may pasalig mo tong bayot na siya rin bahala sa akong dress ug sa akong make-up. Ako niya nito sa gato. Porbida. Ay, kaya sa tubiyuta day. Tenaw nga tubiyuta. Uri yung kanding biok. Nanasad ni siya na yung pagkahinawayon ay. Oh, kaya ano, di tinod. Napay BTS ato, balibuon kayo. Muli BTS baboy. Uron kayo, nagbaog pa yun. Hilom, uy, hilom, anong pagkahinawayon ni mo, Baldo? Uy, naunsa ka man, magkamagway apan. Okay, ganun, Perfect sabi ka, apa? perfect ka. Unsa may perfect na ko diri be. Unsa may apan ako nga perfect niyo be. Hala, kinuuko ni mo. Huwag ka makakitas imong apan. Kada lang upaw ni mo, usa na na.
Ito sa istorya, unsa ba ko, oy? Apa na nga, normal na maupaw ang tao. Upaw, di ng bukid. Oh, nya ano masuko makabugal-bugalan ka kupaw ka? Ah, wala ka mang tamaan na. Oy, wa di ka maana di ay. Oh, ka maana kay ang imong naanda no magpanaway raman. Pero kung ikaw na sawayon, dayong kag ingkre. Mulis ka din ng ilong nimo. Ikaw di sa hinawayon? Oh, pwede mo ko hinawayon sa manimo. Manaway ko sa mga tao nga utro pong hinawayon parehas ni mo. Ay, ko. Bida sa di mo ay. Oh, masuko. Bilang ko bis. Wala ba kung bilang mo taon ni mo ite. Wa gyud. Bitaw. Sige. Pero timan iha, di agyud gani upatuon ako nga undangon na ng imong pagkahinawayon, madisgrasya kita. Ibalina. Pero di kinakong pahimanguan ang akong bana nga undangon na niya ang pagkabugal-bugalon o pagkahinawayon. Unya, miabot ang adlaw sa among koronasyon. Oh, unsa na? Asa namang bayot ng pasalig ni mo nga may sponsor ni mo. Patapa man lang ka, dili siya ang sponsor, siya ang mangitag sponsor. Maura na. Yasa man ha? May nakuha kang sponsor? Pida pa daw, magkatong bayota tao. Klaro naman to, buot-buot ang ko. Iya, may kong gipicturean. Aw, sa mo ta? Picture-picturean ka to. Maligya to si mga itsura. Maligya siya. Magpakita siya ni mo. Ang mangita siya sponsor. O niya, magkuha na. O makuha na. May kwarta ng ihatag. Ay, bulsa na itong taon. Ikaw, iluoy kayo. Unsa? Kailan ko itong bayuta, oy. Ikaw bugawan mo kinaiya. Uy, ang pag-anak baldo, uy, baka uwi man lang ka, uy. Parugaw man, ha? Di ba na ako, ha? Ayaw pag-anak, uy, naunsa man ka. Pag di anak ako, ha? Ano ko tao mo, anak ko, porbida. Nagtuo ka mo pakita. Ito ni mo bayuta din, eh. Oy, di na, oy. May nakuha na itong kwarta nga gikan sa mga sponsor. Og never na itong mapakita ni mo. Nakakwarta na to. Sibat na to. Paday, pagtarong na Kung di ka mo to, oh, adto. Katong bayuta, no, hustler ka ito. May racket ato. Kusog ka itong mugamit ng tao para lang makakwarta. Kabantay ka. Maayo kayo mo dag palamig istorya. May kayo mo dag ulo-ulo taon nga. Wow, kagwapa ni mo, madam. Oy, ang ngayon kay ka, madam. Sa mo tigit pag-make-upan, madam. Sus, ikaw rigigilad. Adtong. Unsa na, naaman lagi. Ingong ka, di mo are, naaman lagi, ha? Pauwaw ka lang, upawa ka. Pakauwaw ka lang. Recorded by X Thunder Gaming. Nitunga malagi ng payot. Ingong ka, di mo tunga kay nakakwarta na. Ay. Ay, malagi, di mo batasan, eh. Basi, kulangan pag kwarta. Kulang pag waward. Pauwaw ka lang, da. Pulos ka rin panakot, da. Mag-istorya tag ikahuman sa bayot, ha? Mag-istorya tag balik. Mag-istorya yata, ha? Dali nga rin yun! Sud lang yun! Di na ba mo? Yari mong dress. Ang imong make-up. Ako ray bahala. Pagwapa ako. Tutukag pa yung madam. Nga ka nang magtuog. Di lang lawan ni sir. Kapag tanaw. Maupay? Pwede na tayo magsugod, madam. Oh, sige. Sugod na ta, sige. Okay. Siguro agyan. Nga di mabati ng naong sa kawasawa kayo. Mabati ng ibon mo. Tingnan, spalto! Go! Kakita kag upaw nga giugsok sa karsada? Aha. Tingog pagkausad haron. Kausa pa, di ba iugsok takas kalsada ng upaw nimo? Pahawa ra gud diha. Naglungot-lungot gid ko maayo sa kumbana kay murag bastos ba nga kusog kay manaot ba. Unya bugal-bugalon hinawayon. Wa ko kasabot kinaiya aning tawhana. Ako'y nauwas bayot. Uy, unya. Ang kahit. Ito to. Ang gawag gida, ha? Ito to eh. Di jud ka kapugo ang imong bata, ha? Di na jud iugso ko lang imong upaw, ha? Di ay. Permil kita sa iyo primo na. Kay sayo pambitaw ka kung sa makasakto hinawayon ka man ako. Lumayon nga tinuom sa nagisulti na ko nga. Ayo. Unsa? Papoy ka na? Laytaw! Laytaw! Kadiyot lang! Anjay ato? Asas Baldo? Ako'y Baldo! Ano naman? Ikaw mo ka? Ako'y Baldo! Ikaw di Baldo? Hala ginuong ko! Hala ginuong ko, Baldo! Baldo! Uy, ano gidunggan man ni mo kubana? Ano yung ngayon niya? Mauna ni. Ha? Iyang gibulan o gibastusan ng kawasawa. Usap niya ha? Pusilo din ka! Pusila na lang ni! Ay, ha? Pusilo ni mo, ginuong ko! Baldo! Baldo! Nadunggapan gid akong bana tungod sa iyang kabuang nga kusog kay manaway ug magbugal-bugal. Mao na akong problema nahadlo ko nga basig sa sunod pusilo na gid siya. Kasi akong buhaton nga di man siya patuo. Unsa man nagpamo ang pasultihon? Whippy.
tanan po natong mga kaigsunan kini mga dagko pa nga itong imnon ang the best yun kayo nga tambal na to mga diabetison kini nga to ang said Panyawan Coffee Max the best kay ni natong imnon mo say bitter nga makapabetter sa tong lawas nindot kay ni makapabetter ni nato kay lagsik man ka dili man ka magluya kung makainom ka sa ato ang bag-ong epektibo nindot imnon dili tamis pait-pait ang ato ang said Panyawan Coffee Mix the best yung kayo no kay daghan kay ni mga ingredients nga gisagol tambal sa tuang mga balatian pod diwa ni si buhata nga inom tungod nga mainom kag kape ato gibuhat para sa makatabang sa ato ang mga balatian kay kani said Panyawan Coffee Mix daghan po siya ingredients nga manakuha nato mga benepisyo sa ato ang ipagsagol ani salamat kayo sa mga nigamit sa mga tao ni Kuya Pipito good morning mo diaya di lang yun nato pabiao ng ato mga tao diyan sa opisina para lagsi kayo doon natin magbisita diaya sa Capitol dali ra kita makatiman pinaagi sa pag-inom na to Sid Panyawan Coffee Mix the best yung kayo okay Ate Max Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar nag-maintain karon. Og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sugar. Ayok si plata pag inom kada adlaw yun. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka makaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto nimo mao gihapon. Usa gapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniuto. Mao gihapon ini kaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema kaayo bahin sa kidney o UTI, ayon mo kabalaka dinataang naing mahadlok ana tungod kay di na makapaalibyo makatambal makaayo anang atong kibati bahin sa kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. o sa tanang mga tao kami mo pasalamat lang yun ninyo kay kanunay man mong migamit kanunay naman mong migamit sa tuwang said Liniment Well magpasalamat lang mi nga kamo ang naghimog number 1 sa tuwang haplas pirabuyag lang in town salamat yun kay ninyo salamat unya tinuod man sad gyud di nga mutabang sa atong mga balatian gipakusgan gipaepektibo gipahumot pag yun nato ang said Liniment Well nga ala ra nato mapalit sa butika di ba Kuya Gali? Oy, salamat kayo mga igsoon. Pero sa butika kita. Sa butika na to papalit ang original na to nga haplas Said Liniment Well. Anto rin kita sa butika mga igsoon. O sa ilo alago ka ako yan ang balikbikam si Piat tata. Daghan na bayan na si Piat palit sa gawas. Ha? Ang Said Liniment Well sa butika lagi na to mapalit. O di gali mga igsoon sa Facebook. Bisitahan na to ang page sa Said Marketing. Ya, itayap na to ang Panyawan Herbals. Ya, ayaw kalimot na i-like na to ang page pangigala. Pagkitalitan ang mga genuine Said Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Said Marketing mapalit po sa Shopee. Luis Halga. Ay sana Lazada dahil mga iso no. Pusa Shopee butika, Shopee. Thank you kayo. Thank you sa atong nga sugi nga ato na gyud sa butika mapalit. Salamat to sa barangay official, sa mga barangay council na nominaw sa nato karon labi na sa inyong paggamit sa to. Celebrity ko Jake Bio Soap, no? Kanina barangay Captain Edgar Javier diya sa kanyang uslob, no? O na barangay Captain Tuti Mabirungan, atong ABC President sa uslob, LJO, yung manosab ni Honorable Barangay Captain Lindo Nazarino, o sa ato ang mga konsyales sa lungsod sa uslob, Konsyal Edel Nazarino, o kumusta din si Kwanset Konsyal Raul Butron, diha sa poblasyon, uslob, thank you. Salamat. Ang inyong mga staff, ha? Paggamit ang mga atong celebrity kodik beauty. Elebilis na pagpali ko sa sayong buntag. Hindi nila magkinig sa mga kababayan, sa mga bata, o sa mga estudyante. Bisan kita mga lalaki. Gamit kita nini said celebrity kodik beauty. So, tanawin mo sa amin, murag doon na itom-itom o ka ng imong mga apping, murag doon na bugis-bugis, murag doon na up-up, unsa ba? Oy, murag dry ba kayong akong panit? Oy, ano yung celebrity kodik beauty? So, tungod kay doon na sa kinisiguro tayo ng papaya, extra kung doon na magpabilin kitang younger looking o kutis artista, pinagin ini, gawas ng puti o hamis, magpabilin yun kita nga, presko, o inong taon, tayo paminaw, sa ako nang ingon sa Macau, sa payo ka muna nang nagbahay, mag-offer, kasi na mo,
agad sa imo nga kani barato ni kay mo na itinuod. Pangunta na naman sa butika ha. Aron dili kita masayop. Celebrity ko di biwari sa bika sa said marketing. Thank you, salamat kay Bam, Ate Pres. Okay, ang sendo na to kadugad-lawa. Sige, Dawit ni Ate Pres. With me. Okay, sweet ni Ate Pres. Nagaban na ni bugal-bugalon kayo. Sa siya, bugal-bugalon kali. Mukanta si Ate Pres. Sige, doon siya ba na, ano, wag kang sagit pa kayo, o may sunog. Niya. Unya, bugal-bugalon yun kayo. Ang bayot yun, bugal-bugalan niya. Iyang kumari, nakikita ito kulon. Nakikita siya, uy, Mari, ikaw rin, ikaw Mari, ditambok lagi ka, Mari. Diingnan ang iyang asawa. Mari, ditambok lagi ka, Mari. Siya, ikaw, Mari, no? Anong maurag yapon ni mong lawas? Ni sumpay sa iyang bana nga si Baldo. Oh, maubitaw, murag baboy. Anyang ba nang may bugal-bugal? Bugal-bugalon kayo, murag baboy. Naon ba, Oy. supaya niya siya. Oh, ang bana yun, ang nausad, murag lubot. Ano? Oy. Oh, lubot ski. Kaya naminyo ko na siya taga, porti laguta. Magkalagot bitaw gyapon. Makalagot kayo, nya aton ang bayot lagot kayo kay gib ko ang bayot nga gib dudahang bayot nga hingwartang bayot kay gingnan lagi taon niya nga asawa nga sige lang misis ako bagitag sponsor nga duna kay kuan duna kay kadang sponsor para sa imong gown ug unsa pa na diha ay gingnan sa diha paglakas bayot tuo ka to pangwartar ka to gian iya sa daoton ng bayot nya sa gila agi batasan te pre katapusan ang bana atong iyang gibugal-bulan kidunggab siya te pre. Nidugab siya. Oh, surti ka kay dunggab na kusilong taong galit ka. Nga naman. Naglagot lagi katong niya gibugal-bugal ng kuan. Nagarusiya atong iyang kuan ati pres pero Pilipino ba? Amaong mo. Ay! Oh. Ito po yung Russia, pero kabaong binisaya. Anak siguro Russo lang sa ito yung kuan. Gidungga ba tipis? Pusilon ta siya, gini siya asawa. Ala, sige, pusila na lang na. Kaya lago na yung asawa. Ay, ayaw, tao na, ayaw. Siya gitaw, nagloy tayo. Tanggaw. Bam! Mang pambito na ta para diretso ta na Okay. iya, no? Kani ang yan ni pagkabugal-bugalon, ang yan ni pagkahinawayon. Muna nga gidunggab siya. Okay. Kani nga to ang tima karon, nini hangat padangat kanato. Arita sa Genesis 1 Okay. verse 27. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae, sama sa iyang dagway. Okay? Og panganak kamog daghan og lupa ang kalibutan sa inyong mga liwat. Kani sa Old Testament sa Genesis. Lain pa sa Old Testament ari ka dire sa panultihon 12 verse 15. Proverbs 12 verse 15 gingon dire. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto. Apan ang malamon mamatig tambag. Kana sa Old Testament ando ha. Ari na ta sa New Testament, ari sa Mateo 5 verse 45. Dito na to. Kung sa'yo nakabutang dire. Mateo 5 versikulo 45. Gingon dire nga okay. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit kay siya sa way pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag ug ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Sa tulo na ko kagibasa Goliath. Una, gibuhat ang laki ug babae sama sa dagway sa Ginoo. Ikaduha ka tong gibasa ngingon ang mga buang-buang magtuo nga husto ilang gibuhat. Og diri sa New Testament gingon nga ang Ginoo iyang gipasidlak ang adlaw nagpatuo sa ning uwan sa tanan way gitihig matarong og mga makasala. Ang entonces ang punto nako is kitang tanan eksaktora parihara at tubangan sa Ginoo. Muna nga kung nagbugal-bugal siya, nagtamay siya sa usa ka tawo, iyang gibugal-bugalan ang hitsura sa Ginoo. Takto na mo ba? Takto gina. Okay, ningon sa tulo ka bersikulo o kapitulo akong gibasa, puro nagingon, gibuhat ang laki ug babae sama sa iyang dagway. Karon, moingon nga, oy, sama si kuan pa kanang sama si gili ay kuan man tayo biyaan man ako da pati magnawa gidaot nimo ang dagway nga sama sa dagway sa Dios kung may gingon nga magbuhat ta sama sa atong dagway ningon lang Ginoo. Apan sa Genesis mangutana ka mo moingon nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Mangutana ka mo nganong ningon ng Dios amahan nga buhaton nato nga may laing tao siya ra mang usa kay sa wa pa ang kalibutan si Ginoong Hesus naa na.
Oh, kana ko mingon si Jesus nga una pa ko sa kalibutan, una pa ko sa mga utlanan sa dagat. Tigaod na. Adayon. Kaya ba? Katuna tungay ngon nga magnagwa ang buang, nagtuog eksakto siya mo na nga siya murag gibutaan sa siyang gibuhat abig eksakto siya sige sa bugal-bugal ug sa katapusan gingon ang adlaw ni Sidlak kita sa talisay, kita sa wireless, kita dito sa iyo. Kita na. Oh, ang ulan ditolo, ulan Mandawi, abot Bolataw, gipalanan sa Ginoo wa siya gipili. Wa gipili. Oh, lahat ng istorya, badlunga ang imong bana inday. Ibaldo. Oh, kay titarabang tao di ra bata mo hangtod. Unya inaglubong sa minteryo, lebar ka tao mo sunod. Kisa Di ang kuya ba og mga kuan to kanang mga pusilan pa to kay gidunggab naman to. maulak eh. Iya tong patagmon nga sige mao nay kadang premium sa imo ang kabugal-bugal sa imo sa katao. Pero kanang bugal-bugal nga. Kanang dili maayo na may bugal. Kanang kumidya kumidya lang, lang. Kanang di kayo masakit ba ang tao? Masakit ba? Kaya ko nato din ni Ate Pris magkomedya ita pero Ito, atong uy, komedya. yan naman. O atong komedya kada bang tinuon nga hitabo Oo, kanang nga, nabuang kanang- ato mga drama na. Dili ba masakitan ang Masakitan tao? ang tao. Ano bitong gisgot ni Kon Ate Priscilla karumay ka gisgot ka na Ate Priscilla. Sukatan mi na ako sang adlaw paguli ako sa Uslob. Ano? Ikaw ko sa merkado. Ato bang mga murag pungko-pungko kay ganahan ko dito kay lang isda nga tuwaon ka tumang gagmay. Ikarin din mo sa tawag ka mga dagkok nga isda mura makog langsahan sa bawo. Gusto ko tong gagmay kay murag tamis-tamis. Talilaki nga gainom og kanang beer isa nga. Kuha na ko. Kinsa ka to? Kalimutan ako. Pertin mo nga anak ko. Di nga to. Pertin mo nga anak ko dito sa Imburnal. Wa mo ko kailan siya. Di ako lang pong gitubayan. Nga ako pong gido. Ikaw nga, ha? Ikaw to nakatunog daga. Una, sa phone. Dili o ikaw, ikaw tong gitunog. Ikaw tong gipaak sa umang. Ano ba? So, mo tong dito siya. Ma-joke na to kung siya hala. Naingon siya. Pero, kumidya na po ito. Komedya pero dili maayo komedya Ate Pris. Dao ko to bangan sa tao. Di man gud mi kayo suon. Kalimot ka. Perti mo nga anak ko suon ako. Isa ko katukaon. Ikaw tong nakatunog daga. Anak Ano ako. gisakyan? Oo, parang gisakyan mo na nga sa... Kaya ko na Ate Pris saway ko nya ingon sa ay kaduhar mo ko dimo ano ba? Oo, bitaw. Kaduhar mo ko dimo dong ara binuangan yun. Pero Pagkasad ba? kinaya sa mga katiguangan. Pero itas gulyat, may jante may, uy, mano, wala mano. Kung matiguan din mo may ingon ko, kinsa kang pagkabaktin? Kinsa kang anak? Ito ka big ito bago ka eh. Bago na big tahon ka. Big itong kwan. Atong dos ko ay? Big Borillo. Ang betul din itong amiga. Ito ba yung inahan sa atong amiga nga oo. sa amiga. Oh. Malikasun. Uy, Korea. Ano ito siya? Oh, ano gito yan? Natural gito niya. Uy, Korea. Pag yung dirit ni mo, kanang murag balikas bagay ka. Ano to niya? Anak, Mabuya, sa diya. Namo ka niyo may nga, oy, hudiyo. Ano, hindi ba? Naana, katong imong ingnan, naana na putunin mo. O diya katong sa inyo bam, ekspresyon mo gyud ninyo bro no katong sa uy, mao din ni gulyat. Ay. Ekspresyon na gyud ninyo bro no. Wa dito bro. Pero na may mga tao sa mga super kabutan sa panahon gulyat. Untay nagtabo niya gibito ning ang basa una sa amo duhar magkaturo mang Bisaya o katong Lusada. Butan nga na tawhana. Agi sa may buntag truck. So